welcome guys sa tuwang talk show ang Mars TV. Kung diin at tuwang pagkasigutan ng mga relevant kaayo nga issue sama sa panagbuwag anang managtiayon. Timing kay ang atuang issue karon is kung kinsa man jud ang sakto, ang bana ba or ang asawa. Og di lang kay nangimbitar jud ko og special guest. Sa ako ang left side is si Cesar Bugsay, way pa kay Babyface Tambis. Sa mo diha mga higala. Salamat kaya sa pag-imbita na ko ni Madam. Way problema na. Mo di ba It's a privilege to hear in your station. Oh, I know. You're very much welcome, sir. Atong i-introduce ang ato ang Okay, Christy. awa na. Nagkainitan na gid sila mga higala. Nagkainitan. Agoy, okay na ka. Babyface. Wala Tambis? nagdugo, ma'am. Ay, wala ra. Okay na. Napa kong kilay, ma'am. Ay, naapa padayon ta. Wala yung ubag, ma'am. Ay, wala ra. Okay pa na. Kunya, later mahubag na na. Padayon ta mga higala, no? Ang sa akong right side ay kay ang iyahang asawa. Sakto! Iyahang asawa dong giimita. Live, ma'am, live. Yes, live. On air. On air. Oh, say hi! Hi! Hi guys, akong mga apuhan diya sa Cotabato diay. Akong lolo ug lola diya. Atong kusog kay mukha og ginamos. Kato si Hi! kato si gibalas kanyon si Inday Pulpon. Oh, hi! Inay Punpon! Katong kusog kayo nga happy no wala lagos. Sige. Sige. Padayon sa akong right side di ay. Atong to si Inday Punpon. Nagkainitan, nagsilawa pa kita kasugod sa itong debate. Nagkainitan na gid sila. O karon ato anang sugdan. Ang ato ang pagdebatihan karon ninyong duha. Kay malas. Mao po kita kasugod. Paano masabi? Inom. O pasensyain na ninyo ang ato ang set ha kay Unsa ni nga Diyos, ma'am? Tang. Ay, O tango. dilang ko na ma'am kay fit and right ako. Fit Social. right. Next time ay Apple. itaran ka sir. Mo kuan na po na ato ang budget niya. Mo saka-saka na gamay. Okay, sugdan na nato. Ayaw, di ba? Sir. Siya, mga! Ang braso ba? Dito niya pa niya. So usay mo masamot ana. Okay, pasok ko na siya. Kaya wala bra. Ang awa na ko na. Nay, bra. Sige, bra. Nya, wait. Okay po na YouTube. Murag. Andog ka na nga. Murag dito niya. Napuno sa hangin. Karon na lang kay lumana ang mga unang pertinigin isugat. Tama. Kita ka sakto na yung duha ang bana. Ay, so sana ang babae yun na mga sakto. Wala God, kay ang babae dyan sakmo. Oh. Ba ang girl is always right. Gani, always right. Mabitaw ang kalasagarang archaeologist. Babae yun na. Kaya bisag ikalimta na ang mga nangagi. Ilan ang halongkaton sa time na maglalis na. Sabot pasabot. Always right gid ang mga babae. Always right. Bisag wala na sa left. Bisag wala na sa kanang sa Sakto dyan, sakto. Di ba? Ay, sakto. Bisag pag Ayaw na lang. Kaya, pasok to. Bisag dili sila sakto. Harang Olimpio ka. Wala. Limpyo, medyo ko. Nagkainitan naman Oh. sila mga kaisuonan. So, ang samputlon para sa commercial break. Pasok. Tanawa sa inyong screen sa inyong mga TV. Tanawa diha ang charcoal toothpaste. Pauli pirmin niyo yung gamita para inyong ipon puti og hamis. Di pareha sa kuha. Ngawa na ko yung ipon. Sige mo kung kagurat kindi sa mong silingan. This program is brought to you by Charcoal Toothpaste. Ang balik ka sa tuang debate. Gay, padayon mo. Lagi dito. Ang dapat doon ano yung mga babay. Diri sa Pilipinas karon, maoy himoong mga army. Ha? Kaya always right magaling mga babay. Himoong army. Kaya para mo ipadala sa gira. Kaya dili man magbabilde. Kaya bisag sayop, mangisog, samot na kung sakto. Makadaog sa work. Daw. Ang katong Oh, mga daog mo. Tanawa, napay si Kinini ang kuliran dako, napay si Kinini. Nasuya lang ka kay wakay jigin ini. Puro ra yung mga buni o gapap. Babae ka. Pwede ka gahan babae na pila na kabra. Gapang laki sa mo. Ang imo hagod ang nadiri ka mga buni, mga bungag singot, mao na diha. Pakural-kural pang ngipon. Alambre ra man ang hayayan dito nga katayaon. Kikis-kisan ra liha. one adjud mga Ha? Na. nag-away na gid sila kay noon na gid ila dili na ni madaog debate pero Oh, sos. sige na. Imong bilbil dako pa si imong yutot. Ang kato na nangita og kanang mga kuan diha pwede balas kanyon o adas Pilipinas na mga babae dire pwede na kayo kay mga babae always right kay ako jud ang pamatutaan nga always right kay ang duha nag-away wala
man jud ko na bisan pag-ambanan ingon nga iya tawa ang resign. O wala nag-away na sila. Oh. We'll be back. Mora to.